Hello guys, another guys. Anak membata, saya mau mata. Ismail. Ismail lagi. Di mana lagi mu Ismail? Ismail. Ambata, saya no mata. Ismail Cang. Ismail lamang siyang na Ismail man siyang. Siyempre nagkugos ni mo siyang lolo. Ismail lamang siyang. Ismail siyang. Dito, ari lagi. Knowledge dito sa anahawan si mama. Aris tata. Oh, na artista na gajug ka ta. Artista naman kuno kaw. Jaon ta. Oh. Daganay makakita ta. Courthouse ka, lampin. Di tagay kami ta. Labong way kwarta. Hello. Ay kuradang sa sayong kabuntagun. Cayuman cicang nyay nagkatawa man si siyang dumataman naya takasabot kun aray po man takasabot kun aray puli Gani na mao gani na naamo na problema nato kun aray puli sad usaray kaya labi na kaya pa magkakuan mga dakop sin maniid man daon. Ang problema kung aray puli di na tumasabdan. Tagsasimana ko na sila. Uy. Aniton sila tagsasimana kay mga way suda ning tagadin. Para sila daghan man. Ceng. Ding. Sirado na alas 8. Ceng. Sete alas 8. Ding. Siyang. Ding. Ari nang artista nulabay. Pila bante? Pila? Manila to. Kabal. Oh, sige lamang. Pizza City. Uno man. June 7 ha? Uno man Chris. Manila to Kabalian. Diyan. Muta na sa aeroplano. Sagdi lamang. Muta na rata. Beratur menggunakan kembing. Hah? Beratur ay aeroplano. May upuhal diri. Aturas Maria mo. Kunin sa video. Ceng. Ya, nagising. Nangisi-ngisi ambata nangisi-ngisi Cang aloy palaig man ni Cang uy adto may artista Cang ko amura man Koreano incik man tu mata Koreano mani Cang ke incik man mata Cang ada senang Maria senyawa Allah ha daman laba pa ko uy man daghang pa ko buhaton kuan naman sama pandong ara na ay pandong ara na butang magkunti na siguro na kita na dito ko pakita sige lamang ako Pilan ba yung edad? Ako? Ha? 10 taon na? 80. Karon Oktubre pa ko, 83. Maadyo ka pa, abot sin 83. Kaalam ka, hayap pa. Ako ni Ripika sa katarak.
Amo manggajud lagi ni nato kinabuhi. Hindi naman yung pikas ng pagkita. Sabi na ni kina kuan sin lansang na labtikan. Kapit kong buta. Amo. Ikaw? Oo, pagtrabaho na ko. Ba. Tika din. Paglinda na ko. Mana? Tika ni. Amo bitaya na kung trabaho ko nung undag ko. Yan akong trabaho. Mas unta kaw. Dili. Oh, antiyos gani. Antiyos na ko yaman ma. Kuan ako nilimtan man. Amura. Concrete na bagay dugo-dugo ni ubag ni dire. Bitaw ka adlok madlok mo sa kasama sana eh. Laptik man paglansang nako. Pag-hi ng Maria, hi. Hi sa taga-kakabalian. Laga ng Maria, dali na. Hi. Si Marcel ba? Dili sa ako tubang, hi. Hi sa ako anak. Nga hi sa ako anak nga. Sa ako anak. Mga apo. Mga apo. Nga tuwa sa halayong dapit, sa Manila, sa Bohol. Madato na ni. Dali. Inaalam man na ka sa artista ka naman. Lagi. Ini na ko sungkod gamanan lang ah. Ari. Karon daga makakita Gawa sa nimo. kwarta. Wala. Sige. Sa akong mga anak, mga bakasyonista, inigadyon po ho ng mga tinabuan namo. Arene. Yan nakabakasyon si Marcel no. Baya pa ko man John baga. Pila ra sa katuig sa Manila. Tuan pa man. Duha mo baga. Dugay-dugay na bita sab. Hello. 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 Langon nimo mga anak, dato na ko dire kay sige ko exercise. Kadaot. Ang singod try ng gawas. Ni nagis ko anak sin my blood. Atos baby. Dugo bitaw. Ha? Tas mo ko Ako dugo. ja, taas mo kog dugo. Pareha tado. Imo lang ang mga anak, di nagis ko sin my blood kay kurtaan naman kay gawas ng singot. Ang gibang ko nako nga singot ng gawas. Gida. Kitawa nila mata sini. Katawa ra gud nato ning ato mga kuan, lingaw-lingaw ra gud to sa kinabuhi arong taas ni nato edad. Pasalamat gid ko anak ng gawas nako sing gibang ko. Lagi. Ito na lang singot na ako. Kumaon na ni sa una si mga lagbong pagkaon. Kumang kalimunggay ra kan. Kalamungay. Diyan na ng gawas ng Adlaw kwarto. ka sa kalamungay uy. Kaarang ka sumuoy sam. Muratas ang kanding. Lagi adlaw si imam. Sumuoy sa doy. Hasta pa tong bihod-bihod ay April. Oh, lami. Tan. Oh, Pwede naman. Imo mga ituntun. alugbati ba ja? Ay lugar. Okay, daan man sa lugar. Yan itong bihod-bihod lagi ko. Ha? Ano yun naman bihod-bihod? Lagaon. Ano? Ay, doon. Tanlaw, uy, oh. Pwede naman kita. Lami masuk noon. Kamingaw na ba ni Ray Ray no? Yan naman ija asawa. Si Jay nag-alaga sa ija mga anak, kadugay kay dagko na. Kaya dagko ay mga anak. Hanggang may para dyan, magkalisod din. Mga Isa ko butan. lagi sa madugani kay sila si pagkapatay. Oo, bitaw. Mga dagko na. Mga huma na O sa man kay school. abtikon mo sa sidado. Oo, man nakapaedukar pa siya sinduha. Duwar. Duha ay na edukar ni ja. Si Jara paningkamot. Habay no tabang ni ja bisan nigsuon. Waya. Kaugalingon ni ja paningkamot. Huma na. Kaugalingon ka ni ja paningkamot. Way no tabang sana. Nasagdi lang man kay sa imong paningkamot alam magyapon.